Mga dancing inmates sa Provincial Jail Bisaya alang sa Santo Papa. Kadalanan sa Sugbo sirad ang ugma alang sa Walk with Mary ug traslasyon. Military adunay contingency plan sa higayon nga adunay pag-divert sa biyahe sa Santo Papa dinhi sa Sugbo. Bagyong Amang nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. Mga sinulog activities o kalihukan sa Santo Papa tulanon. Winona Boat gikoronahan nga Miss Cebu 2015. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Huwebes pitsa 15 sa buwan sa Enyero tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Amang. Apektado niini ang mga importanteng kalihukan sa Fiesta Senyor. Gipanglantawan Glenn nga mupadung kini sa Eastern Visayas apan gilauman nga mo recurve kini og di na mo landfall sa Pilipinas. Andrea Patanya, Suginlimi. Glenn, Georgia, alas 4 sa hapon kagahapon, hingpit na nga nahimong sa ka-tropical storm, kining weather disturbance nga gi-monitor sa pag-asa karon og gihatagan og pangan nga amang. Samtang kaganihang alas 4 sa kadlawon, misud na gyud kini sa Philippine Area of Responsibility. Sa Severe Weather Bulletin number 2 nga gi-issue sa pag-asa kaganihang alas 11 sa buntag, ang Bagyong Amang naimutang 905 kilometers east sa Giwan, Eastern Samar as of 10 a.m. karong adlaw. Duna kini hanging gikusgon nga 65 kilometers per hour duol sa sentro ug pag-unos nga 80 kilometers per hour. Naglihok gihapon kinig west-northwest sa kapaspason nga 19 kilometers per hour. Ugma sa buntagi forecast kining maabot 615 kilometers east of Catarman, Northern Samar. Apan daw ginungog ang pag-ampo ngadto kang Senior Santo Niño kay minindot ang latest forecast position nga nadawat sa pag-asa karon. Makita nga di na mo landfall sa Pilipinas si Amang sa musunod nga tulo ka adlaw kay misaka pag maayo ang track ni ini ug posible gyud nga mo recurve. So as of latest bulletin, less na lang ani ang chance niya na mo landfall ani siya. Nag-change ang direction niya kay mayroon itong high pressure area sa western section of Luzon area, then ang epekto ng nato amihan sa Luzon area. Apan bisan pa manog di mo landfall si Amang, makasinati gyapon ang Visayas ug Luzon ug pag-uwan. Kadtong masud sa 300 kilometers diameter ni ini, makasinati og rainfall amount nga 7.5 to 20 millimeters per hour o heavy to intense rains. Base sa forecast position karon, layo ra ang Sugbo sa 150 kilometers radius ni ini, mao nga light to moderate rains na ang masinati karong Sabado ug Domingo, suma sa special forecast sa pag-asa alang sa Cebu City. Tungod kay makasinati gihapon og pag-uwan, kinahanglan gihapong mangandam ang mga pil sa fluvial procession o grand parade. O magdala gihapon og mga panagang sa pag-ulan kay makasinati gihapon ta og nipis ngadto sa karasarangan na pag-ulan. Dala ning bagyo, outer rain bands ng bagyo. Sa special forecast alang sa Tacloban ug Palu, makasinati og light to moderate rains ang maong mga lugar ugma hangtod Sabado ug mas mukusog ang pag-uwan karong Sabado sa gabii. Ang Eastern Samar maoy makasinati og labing kusog nga pag-uwan karong Sabado kay maoy mas duol sa radius sa Bagyong Amang. Glenn, Georgia, si Cebu Archbishop Jose Palma way hunong sa pagpanawagan sa publiko hilabi na sa mga Sugboanon nga unta ipadayon ang atong mga pag-ampo nga mahimong consistent unta kining nindot nga mga indikasyon nga gipakita sa atong weather forecast karon ug gani nga unta mas mulayo pagyud kining si bagyong si Amang sa Philippine landmass. Gikan dinhi sa buwatan sa pag-asa, Andrea Patania, News 5. Minsan lang ang pagkakataong ito, kapatid. Kaya huwag kang mahiya dahil handa siyang makinig. Central Command dunay Plan B isip contingency plan sa posibleng paghapit sa Santo Papa dinhi sa Sugbo. Pangu sa CENTCOM mitug-an nga nagmugna sila og interagency group atol sa closed door meeting niadtong Lunes
uban ang kalihim sa DOTC ug sa National Defense. King Perez, Suginlimi. Mipasalig ang commander sa AFP Central Command nga andam ang kasundalohan sa posibleng paghapit sa Santo Papa dinhi sa Sugbo. Gani ana sila karon sa red alert nunot sa pag-abot ni Pope Francis karong hapon ingon man sa kasaulugan sa kapistahan sa Santo Niño. Matud ni Lieutenant General Nicanor Vivar nga di gyud halayo ang posibilidad nga dinhi sa Sugbo mohapit ang Santo Papa aron manukad paingon sa Tacloban. Hinuon wa pay kumpirmasyon hangtod karon kun moanhi bagyod sa Sugbo si Pope Francis. Kay subay sa latest weather forecast gipanglantawan nga dili direktang apektado ang Tacloban sa nagsingabot nga bagyong Amang. Dito sa military, always meron kaming mga plano about that. Siyempre ang plano ng national government baka hindi dito. Pwedeng Davao, pwedeng Cagayan de Oro, or pwedeng Manila. But of course, kung iisipin namin for planning purposes, ang pinakamalapit kasi is Cebu. Bisan og libuan na ka mga sundalo ang napadala didto sa Tacloban, anaanay na andam nga contingency plan ng CENTCOM kung moabot kini sa Sugbo. Lakip niini mao ang i-deploy nga armadong kusog sa Sinulog Grand Parade nga ipadausad didto sa Mactan Benito Ebuen Air Base mamoy tugpahan sa Papal Plain sa di pa moadto sa Tacloban. Yung question mo, ano ba yung plan B namin? Siyempre meron. Hindi namin pababayaan tulad ng ginagawa natin preparation sa Tacloban na hindi safe yung Pope pagdating dito sa Cebu. Kasi alam Di pa hinon sigurado si Vivar kon mahimong makasud ang mga gustong makakita sa Santo Papa sa airbase kay magagad lang sila sa organizer sa papal visit. Adunasay na mugna nga interagency group ang mga hingtungdang ahensya, lakip na ang kasundaluhan nga ma-activate kon mobisita ang Santo Papa sa Sugbo. Sigon pa ni Vivar na mugna kini human sa pagbisita sa kalihim sa DOTC ug National Defense sa Mactan Cebu International Airport ni adtong Lunes. Pasalig sab sa kasundaluhan nga ma-secure gyapon nila ang Santo Papa nga di magkinahanglan og pag-pull out sa mga sundalo didto sa Tacloban kung gusto niining mosuroy sa Sugbo. kasi ang magko-call niyan is the commission, yung NOC. Pero siguro baka pag who knows, kasi Pope to, alam naman natin kung gaano ka siya sa masa. Kay kutubra sa hapon ang pagbisita sa Santo Papa sa Tacloban, pabalikon dayon sa Sugbo ang pipila ka mga sundalo nga tuwa sa Tacloban alang sa dugang puwersa sa Sinulog Grand Parade. Bisan taman nga doon na contingency plan ng AFP Central Command ang ayan at ngan sa mga Sugboanon hangtod karong Sabado kun modayon sa paghapit diri si Pope Francis sa Sugbo nunod sa gipanglantawan nga bati nga panahon paingon sa Tacloban. King Perez, News 5. Gipasundayag atubangan sa publiko sa mga dancing inmates sa CPDRC ang ilang bagong sayaw alang kang Pope Francis. Kinsa mabot na sa nasod karong alas 5:45. Lakip nga mitanaw sa maong pasundayag si Jinky Bargio. Taliwa sa naglagiting nga kainit sa panahon kaganiha, ganado kayong mipakita sa nagkalain-laing sayaw ang Cebu dancing inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Ang mga first-timer nga personal nga nakakita sa world-class dancing inmates, pulos na hingangha, sama ining Canadian national nga si Keith Shimmons o ang hepe mismo sa PRO 7 nga si Police Chief Superintendent Prudencio Tambanyas. Really well organized and impressive, for Cebu. Very well run program. They're very good and nakaka-inspire yung actuations nila. They're highly motivated and they show that they love what they're doing. Pasado alas 10 na dihang gipresentar sa mga inmates ang sayaw alang sa Santo Papa. Kasagaran sa mga nitanaw, giganahan sa presentasyon.
despite yun na sila sa sud, kaya ni yun sila na to present something for the Pope on his arrival. So, we're touching kay. Matod sa choreographer o sa jail warden sa CPDRC, kinasing-kasing nilang gihalad ang maong sayaw alang ni Pope Francis kinsa moabot sa nasud karong alas 5:45. Ang maong sayaw adunay pagtugot gikan sa Archdiocese of Cebu. Okay, kay sinam kay gusto mo ni cooperate gyud bisan kay nga kita gyud mo na yung mga PWD uban gani nga naglisod og lakaw. Ni kuan gyud sila ni cooperate niya. Gusto mo sa gyud sila mo halad nga sa pag bisag di man ni ang Pope sa pagkuan na lang gyud nga naabot sa Philippines. Atong i-open sa public, nakakita ko mo kung sa kagwapo. Good. Jinky Bargio, News 5. Gitapok sa Philippine Coast Guard Cebu Station ang mga Sea Marshals aron sabutan ang ilang buhaton sa umaabot nga fluvial procession karong Sabado. Coast Guard mag-agad sa pag-asa kung ipadayon ang kalihukan nunot sa hulga sa Bagyong Amang. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Gitapo kagahapon ang tanang Sea Marshals alang sa pagpangandam sa fluvial procession karong Sabado. Gilangkuban kini sa mga sakop sa Coast Guard, Philippine Navy, Red Cross, Office of the Civil Defense, Bantay Dagat, IRUF, Coast Guard Auxiliary, PNP ug mga volunteers. Ilang gihanay ang dagan sa mga sakayang pangdagat nga mosalmot sa mong kalihukan. Mato ni Philippine Coast Guard Cebu Station Commander Rodolfo Villajuan nga dunay kapin 150 ka mga marshals nga mutabang sa pagmintinar sa kalinaw sa kalihukan ug mubadlong sa mga gagmayng sakayan nga wa magpalista. Ang mga Sea Marshals sab among kumpiska sa mga gidili ato sa fluvial procession sama sa ilimyong makahubog, drogas, mahait nga hinagiban ug pabuto. Gihangyo sab ni Villajuan ang mga pil sa fluvial nga di magkiat. And then we will ensure, since marami kami nga Sea Marshal, ma-aboard namin ang every vessel na mag-join. Ano naman, surrender lang nila, confiscated namin, then pwede naman silang sumali pa rin. Later on na lang nakuhanin kung ano yung na-confiscate sa kanila. Mag-agad sab ang Coast Guard sa ipagawas nga weather bulletin gikan sa pag-asa nunot sa pagsud sa Pilipinas sa Bagyong Amang. Agdon sab nila ang kondisyon sa Mactan Channel nga mo'y subayan sa fluvial. And again, at around 5 o'clock in the morning, pag-asa will issue again a bulletin. Saturday siya? Oh, Saturday morning, 5 a.m. Makancil? Depende sa weather condition na sa Saturday morning. Actually, ang gagawin ko dito, I will be pick up very early in the morning, at least on around 3 a.m. in the morning. Then I will assess and personally observe the weather condition, the sea and weather condition at the Cebu Mactan Channel. Nipasalig sab ang kapitan sa galyon nga sakyan sa imahe ni Senior Santo Niño nga makasugakod ang barko bisan og daotan ng panahon. Nasayran nga duna kini 200 capacity. Ginong gibalik na sa original nga kolor nga puti ang galyon gikan sa brown nga gigamit kaniadto atol sa misa sa kasaulugan sa kanonasyon ni San Pedro Calungsod. Kaya na dire sa di lang mantug layo basta nga relasyon Cebu. Mactan Channel, okay ra? Okay ra na Mactan Channel. So di ra ta magka-problema, sir? Di ra. Sa pagkutlo ning balita, 34 pa kasakayang pangdagat ang nagparehistro sa Coast Guard nga moapil sa fluvial procession. Apan gilauman nga moabot kini sa kapin usa ka gatos ugma ang katapusang adlaw sa rehistrasyon. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gipahigayon kaganihang buntag ang dry run alang sa fluvial procession. Tumong sa Coast Guard Cebu Station nga mahuman kinisod sa usa ka oras og tunga. Miuban si Ray Pasaporte sa baong dry run. Niabot sa One Warp ang Santo Niño de Sibulan alas 5 ganihang buntag. Ang galyon nga sakyan sa imahe ni Senyor Santo Niño ug sa Birhen sa Guadalupe. Pagka alas 6, nilarga ang barko diin sakay ang kadagkuan sa Coast Guard Cebu nga gipanguluhan ni Commander Rodolfo Villajuan alang sa dry run sa fluvial procession. Gikan sa One Warp, ang barko paingon sa tunga-tunga dayon lahos sa First Mactan Bridge. Pagbalik,
Namidpid kini sa per area uban ang Sea Marshals. Dunay tagboat nga nagsunod sa galyon. Ingkasog maguba ug mao kini ang muguyod aron makaabot sa destinasyon. Mulahos ang fluvial procession sa Pasil area ug mubalik sa Pier 1 diin sugaton ang mga imahin. Una pa kini dadon paingon sa Pilgrim Center sa Basilica. Tinguha sa Coast Guard nga usa ka oras ug tunga mahuman ang prosesyon gikan sa alas 6 hangtod alas 7:30 sa buntag. Aron duna pay allowance, sanglit alas 9 man ang misa sa Pilgrim Center sa Basilica. So, kailangan natin siguro mag-adjust ng konti. Adjustment, gagawin natin siguro sa looping. Medyo malaki yung looping natin kanina. So, at least mga 10 minutes siguro yung looping na gagawin natin sa actual para makating tayo sa aduana warp na exactly 7:30. Kung dili maayo ang dagan sa panahon karong Sabado sa buntag, matud ni Villajuan. Lang, pag may weather disturbance at di natin kakayanin, so ikakancel natin yan. May authority naman tayo mag-cancel ng mga ganito. Since Coast Guard naman ang may authority pagdating dito sa mga fluvial, so pwede natin cancel yan. In coordination kay Father Mary saka sa mga fluvial concerned ba? Alas 4 pa lang sa kadlawon karong Sabado wa nay tugutan sa Philippine Coast Guard nga makalarga o makadunggo dinhi sa pantalan sa Sugbo. Hangtod na mahuman ang fluvial procession sa alas 9 sa buntag. Palagi naman ginaganap yun dito, so naintindihan nila yan. Ang atong pasak yun, Jude, ang entourage sa Santo Niño, Spanish soldiers, off-limits na sa sanang politicians. Kaya, maamagin atong kuhan para masuli mga atong fluvial procession. Off-limits na atong politician, naman sa sali lang mga sakyanan. So far, ang mga awano na ibisita, pero naman may pasunod nga usa ka barko, imbis Starcraft 7. Gitatausab ni Carnacer nga mupasakay ang Starcraft 7 nga mag-standby sa Uwano Residence din ilang pangayuan ug 100 pesos kada usa sa musakay niini. Diin ang kita ilang i-donate sa balaang bata. Ray Pasaporte, News 5. Duna na sa mga dalan nga pangsiradaan ugma sa trapiko alang sa mga kalihukan sa Fiesta Senior nga gilangkuban sa Walk with Mary inig kakadlawon og translasyon pagkabuntag. Kung unsa kining mga dalana, sugin limi Andrea Patenya. Ugma sa alas 3 sa kadlawon, siradaan na ang usa ka lane sa Osmania Boulevard habig sa Cebu City Sports Center alang sa Walk with Mary nga manukad sa Fuente Osmania Circle padung sa Basilica Minore del Santo Niño. Apan matud isitong Operations Officer Joy Tumulak, kung daghan gyud ang mga pil sa maong prosesyon, posibleng ang duha na ka lane sa Jones ang ilang siradaan. Hinuon do na sila giandam nga mga diversionary roads sama sa Dan Escario. Kutob sa Malabyan sa katapusan nga naglakaw, amo dayong ablihan sa sitog. Samtang alang sa traslasyon, di inibalhin ang imahe ni Senior Santo Niño ug Birhen sa Guadalupe gikan sa Basilica padung sa National Shrine of St. Joseph sa Nakbayan sa Mandaue ugma sa alas 7 sa buntag. Di nakaayo angay mabalaka ang mga motorista kay waydan nga siradaan. Temporaryo lang nga ihunong ang trapiko inig-agi sa prosesyon gikan sa Basilica padung sa MJ Cuenco ug mulahos dayon sa highway sa Barangay Subang Dako, Mandaue City padung sa St. Joseph Church. Apan bisan og way siradaan nga dan alang sa traslasyon, gipanglantawan gihapon nga muhuot ang trapiko, mao nga gipaymangnuan ang mga motorista nga kun mahimo likayan ang MJ Cuenco sa maong oras ugma ug manglakaw ug masayo hilabi na kadtong dunay flight sa airport. Sugod Sabado sa kadlawon, temporaryong isuspende ang operasyon sa Pier 1 ug siradaan sab ang mga daan sa Legazpi Extension padung sa Basilica alang sa fluvial procession. Pagka Sabado sa alas 10 sa buntag, sugdan dayon ang massive clearing operation sa mga kadalanan nga maapektuhan sa solemn foot procession inig kahapon ug sa Grand Parade inig kadomingo. Ang mga daan nga ipang-clear mao ang Osmania Boulevard, Fuente Rotonda, General Maximum Avenue, Imus, MJ Cuenco Avenue padung sa Plaza Independencia. Sa buhatan sa probe team, lukaton ang mga stalls ug illegal structures nga panghipuson samtang alang sa mga mulukat sa ilang mga sakyanan nga ipang-tow, kinahanglan usa silang mubayad og multa sa buhatan sa sitom ug dulan 2,000 pesos alang sa motor ug dulan 3,000 pesos alang sa sakyanan. So ang ato ra yung
tumong sa clearing operation, kutob sa makaali sa among pananaw sa ruta sa prosesyon o kutob sa makaali sa agianan sa prosesyon, maunay atong i-clear. Anything nga makaali sa mata, makaali sa atong paglakaw, maunay atong i-clearing aron inig-abot sa prosesyon, safety na ang mga tao nga maglakaw. Andrea Patenia, News 5. Upat ka adlaw na lang og sinulog Grand Parade na. Unsa nakakaandam ang kapulisan alang sa seguridad. Sugin lini Jinky Bargyo. 100% ready na ang kapulisan sa Subo alang sa labing dako nga kalihukan karong tuiga nunot sa pagdagsa sa libuan ka mga tao. Gibutyag kaganihan ni Police Senior Superintendent Conrado Capa ang OIC sa Cebu City Police Office nga 1,900 ka mga pulis ang ipakatap sa carousel route. Ang ubang augmentation, mangabot na sa Sugbo ug mang adlaw. First, obey the lines. We will put up some ropes, just so to give the parade and all the float space to the dancers to dance. We will be having volunteers, policemen, just to control the crowd. Please obey the instructions so that everybody can watch everything. Tungod sa di malikayang mga kaso sa pagpanguot nga sagad mo tumaw kung magpundok ang mga tao, dunay mga pulisab nga gitahasan nga mobantay niini. Hinuon wa pa sila nadawat nga intelligence report nga dunay mga daotang grupo nga nakasud sa Sugbo alang sa sinulog Grand Parade. But we are anticipating that, so we will field plainclothes policemen among the crowd. So yun ang trabaho nila, just to look for slashers, pickpockets. Jinky Bargyo, News 5. Senior Santo Niño na gani ang hisgutan, mudugok dayon ang kadaghanan sa Basilica Minore del Santo Niño nga magsaulog sa iyang kapistahan matag ikatulong Domingo sa buwan sa Enero. Apan wala na sayod ang uban nga dunasay ubang lugar nga nagsaulog sa kapistahan sa Balaang Bata, sama na lang sa Barangay Luyang sa lungsod sa Carmen, din dunay espesyal nga mga sugilanon kabahin sa Balaang Bata ang mga residente didto. Ato kining sayran uban ni Andrea Patenia. Kanang nakakanuywag. Kisugilo ni Maria Cleofe Haison Shosi o mas nailhang sinang Uping nga ang nakadiskubre sa milagrosong imahe ni Senior Santo Niño sa ilang lugar, mao ang iyang mga apuhan nga pulos mga mananagat, pipila ka tuig na ang nakalabay. Giingong samtang nanagat ang iyang mga apuhan, nakakita silang daghang isda apan sa mataglabay nila sa ilang pukot, agipura gyud ang ilang makuha. Ug sa ikatulong higayon, Sa ikatulong bahin nilang kuha, muna din to, iyang gisud sa sugong. Kung ikaw tinuod mo kang gamhanan, gingnan, ang katong kahoy, isud ti ka sa akong sugong. Tabangi ko nga makuha na nako ang duot sa isda. Iyan na sang gitakyapan sa laya. Nakuha niya tong duot, mga isda na gyud ang iyang nakuha. Niluhod siya, salamat Ginoo. gitaguan sa apuhan ni nang Uping ang maong agipuusod sa kaban ug pipila ka adlaw. Nanuktok, and then nakitaan din nga dito ra sa kaban ang nanuktok. Pag-ukab nila, muna din to ang larawan sa Senior Santo Niño. Mao na kini ang orihinal nga imahe ni Senior Santo Niño nga giampuan sa mga tagaluyang ug gani ang storya sa pagkakaplag niini ilang i-reenact matag tuig sa kasaulugan nga gitawag og biray-biray. Giingong daghan na kaayong mga deboto gikan pa sa lagyong lugar ang miabot dinhi aron muhawk sa milagrosong Santo Niño aron maayo sa ilang sakit ug kadaghan na sab kuno kining nagmilagro. Sama kaniadto diin kanunay nga maglinog sa maong dapit tungod sa usa ka bulkan ilawom sa dagat ug nahibong na lang ang mga mulupyo nga gipaybaw sila sa mga volcanologists nga duna sila nakit-ang bata nga nagsaom-saom dapit sa bulkan ug pagkita nila sa imahe ni Santo Niño sa kapilya nakugang na lang sila nga basa kaayo ang sinina niini. Sinang Uping mismo ang miili sa bisti sa balaang bata ug matud pa sukad ni atong hitabua na wagtang ukalit ang maong bulkan lakip na ang paglinog sa ilang lugar.
nakita jud nako nga ang Senyor Santo Niño nga nagbarog didto kay naama na diri sa may pako-pako. Kita jud nako nga nagto jud ang tubig sa iyang silina. And then tilapiday ug unsay kuan. Pagtilap nako parat kaayo ang katong kuan. Katulot nako giilisan ang Senyor Santo Niño. Aron maampingan ug maayo ang orihinal nga imahen sa panimay usa ni kanhi Kapitan Vicente Warlito Haison kini gitapigan sukad niadtong tuig 2002. Once nga ni ani nako mura ba og di gyud ko mahadlok og naikatalagman nasama tong giaging mga linog. Ipagawas lang ang orihinal nga imahen sa senyor matag fiesta. Ang ilang novena magsugod atul sa unang Biyernes human sa Fiesta Senyor sa Basilika. Matag tuig sab ilisan og nindot nga bisti ang Santo Niño sa luyang ug gani duna pay mo-donate niini og mga perfume ug mga duwaan. Kung ibiyahe man gani kini gawas sa luyang, kanunay gyud nga ikuyog sinang uping sa imahen kansang misaad nga mahimong caretaker sa balaang bata hangtod sa iyang katapusang ginhawa. Ang akong tibok kinabuhi. Ihalad. Yeah. Andrea Patenia, News 5. Gikoronahan na kagabi ang ika-31 nga Miss Cebu sukad kini na mugna. Atong tanaw ng mga eksena sa Coronation Night uban ni JP Lau Quatsera. Gikoronahan isip Miss Cebu 2015 ang 20 anyos nga Mass Communication graduate sa UP Cebu. Ug bisan sa pagsugod pa lang sa kompetisyon, stand out na ang kaanyag ni Winona Vanjoy Buot. Gani Gikoronahan isip Miss Cebu 2015 ang 20 anyos nga Mass Communication graduate sa UP Cebu. Ug bisan sa pagsugod pa lang sa kompetisyon, stand out na ang kaanyag ni Winona Vanjoy Buot. Gani isiya ang nanghakot sa halos tanang minor awards. And the best in evening gown goes to number 12, Winona Vanjoy Buot. Glittery red gowns ang gisulob sa 12 ka mga finalist, dihang nirampa sila ug dinhi gisunod ang casual question and answer portion kung diin sila mismo ang niandam sa mga pangutana sa ilang co-candidates. And now this is a request from candidate number 2, Feb Flores. Which tourist spot in Cebu would you compare yourself to and why? The tourist spot I would compare myself to is not just any ordinary tourist spot. I would compare myself to the sunset at the first Mactan Bridge at around 5:30 to 6 p.m. Every person plays a vital role in this world. We have different tasks. You see, someone who is capable to question notions but still remain reasonable, respectful, and reactive. Dinhi, gipilian ang Magic 5, gikisa na sab ang mga kandidata sa laing question and answer portion. If you were to take Pope Francis to dinner here in Cebu, who would be your Cebuano guests and why? If I were to take the Pope to dinner, I would pick an ordinary street child to go to dinner with him. Because personally, I know what hope and inspiration can do to a person. It is Pope who told us that he is here for mercy and compassion. My guests would be the children of Cebu. Pope Francis is the closest shepherd to God. Ug ang winning answer sa Miss Cebu 2015 nga nagdala kaniya sa dalan sa kadaugan. If I were to take Pope Francis for dinner here in Cebu, I would take with me the students of Cebu. Because our students are the hope of our future, and our Pope Francis is the hope of our country. Therefore, we can talk about how we can strengthen, unify, and share love and respect so that we can encourage our citizens to take part and make a change here in our society. Uban sa kadaugan ni Winona Buot sa Miss Cebu 2015, nahimong 4th runner-up si Dominic Reynes, 3rd runner-up si Lucena Magdadaro, 2nd runner-up si Ivy May Castro, ug 1st runner-up si Maria Jennifer Navillon. So overwhelming!
me. I am very thankful for everyone who came here to support, especially my mom, who's here. The crown is for her and for my dad and for my sister, for my family. Thank you so much. Usa lang ang Miss Cebu sa mga highlights sa kasaulugan sa kapistahan sa Balaang Bata na matagtuig naghihimo sa dakbayan sa Subo, inabagan sa Department of Tourism. JP Lauquat Sara, News 5. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!